ubi, palit ko sa kabuok. Gabi, mga kabuok. Nya, landang. Palit ko ginaling kay parang mga bula-bula. So, kamote guys. Ang kamote, tag 60 ng kilos kamote. Pero bago mga abot, nipalit ng kabuok. At ang saging ay, yun, yung saging. Yun, yung saging, oh. Yun, yung saging. Tag 25 ang kilos. Pero busok man siya. Gagmay, pero busok ayo. Nang giganahan ka, palit lang ani. Dito rin sa mga kauban, nalinda si Neil o kuan. Shout out Neil di ay. Dito ko palit ng saging. Gagmay kaayo, pero busok. Okay rin na. Oh, akong binigito mo, nakala sila. Gabi. Gabi nga, kaagagan ko ni. Ano kasi nga namin sa uban. Yan ipalit sa kukuan. Ubi nga violet, oh, violet kayo. Na. Muna siya ubi. Oh. Sakbo, landangon. Ang landang pwede na mahala. Imbis tag 60 ang tatuangan, pero karon 80 na. Wala na guys. Kunya, ipalit sa kuaning dahon. Ay, magbudbud ni. Nahan sa mga dahon nga binuok man day. Ya, palit sa ko sa kilo nga pinit guys. Nya, lubit, tulo ka buok. Nya, sentral, ang sentral ora gihapon 80. Pero ang uban sa gawas nagpamahal oy. Tag 88 na ang kilo sa kuan. Ang uban 88 ang kilo sa sentral, pero ang uban wala nagpamahal. Ito ko palit sa kanang nagipalitan ako lubi o dahon o pilit. Kaya ang ilang presyo wala jud nga usab. Ang uban kay nausab man. Magani sila kay wala dito ko palit og kuan sentral o pilit o dahon o lubi. Kay ilang lubi, ang ilang mga presyo mao ra jud gihapon sa wala kayo liwik. Mao nga dito ko palit guys. Unya ato niya tanan guys ha kay mga ang sa una ko magsugod og buhat sa sige lang madam guys. Ano madam gilak madam hoy. Sakit niyang itching guys. Dili nice ang hapon. Pero sa hapon hapon nice. Kasi sa gilak. Dali guys. Ubis guys. Dali guys. Dumay ubis ang bako man ko sa sanay. Tulo rin kami ang tulo. Bakam sila. Para mo gawas ang iyang tuno. Amoy po itay naghuman na nagpiga-piga guys. Kung magkumot-kumot, mamoy po yung kamot. Kay pangusog magmayo guys, kay dili nimo pangusgan, haway mo gawas nga tuno. Nay, di ba? Matagbo kag pangusog guys, una mo gawas ang tuno. Mauna na guys. Nara guys. Mana akong saging. Ako na lang isagol ang kamuti, gabi, ubi para usa na lang sila glunod. Nya akong kuan ay sago. Awag guys. Akong sago, saging. O gisagol na akong kamuti, ubi o gabi. Guys, gilunod ng tuno guys. Di ba guys? Puasa na guys. Luto ng binignit guys. Luto ng binignit guys. Ngaon na ta guys. Ay, nausik. Kainit. Nganta guys. Tingnan mo guys. Yummy guys. Kikitamis.
Hamok sa mga iglas eh. Thank you for watching guys. At tangisan niya nga ako ang budbud guys ha. Magbudbud ko pa unya kay para ugma. Bye. Thank you for watching.